Miulbo na ang dakong kalayo sa kabalayan sa Barangay 23-C Mini Forest Boulevard, Davao City, bandang alas 12 kaganiyang kaadlawon, Hulyo 5, dihang naabtan sa mga bumbero. Pinaspasay ang pagpasilit og tubig sa mga bumbero ngadto sa nasunog ng mga balay nga sagad gama sa light materials sama sa kahoy, plywood ug kalakat. Pasado alas 11 kaganyang buntag, ingon niini na ang sitwasyon sa lugar. Nangahurot og kaugdaw ang ipangtukod nga mga balay. Usa sa mga biktima ang pamilya ni Alimudin Acedo. Katunga sa ilang balay nga gama sa kahoy ang naugdaw sa sunog. Sumala ni Alimudin, kusog ang hangin niadtong higayuna, hinungdan nga paspas mikanit ang kalayo sa kabalayan. Ang balayo. Moto yun na naugkuhan ba niya. Tabang pa ko gamay diya. Yung kay kusog na manging hangin niya, delikado ang mga wire ba. Moto, atras na lang ni. Hindi na makaya. Saan yung nasalba siya ito sa sunog? Actually ako wala. Kay action mo tabang manggod. Kay kung wala pa ko ni tabang, napa ko'y mahakot. Akong asawa lang. Akong asawa kuan. Patan ako. Sa inisyal nga report as of 11:30 kaganyang buntag, anaa sa 62 ka mga balay ang natalang nasunog, din 89 ka mga pamilya ang apektado. Sumala sa mga residente, paspas kayo ang panghitabo hinungdan nga sagad kanila tapot lawas ra ang ilang nasalbar atol sa insidente. Busa nanawagan na ang mga apektadong residente ug mga hinabang gikan sa barangay ug lokal nga gobyerno. Temporaryong nagtinir sa evacuation center sa barangay ang mga nasunugan sama sa pamilyang Abella. Matod ni Josephine Abella, natugaw ang ilang katulog dihang dunay misinggit nga dunay nasunog sa ilang lugar. Past 12 midnight na. Tapos ang commotion ay nisingit og sunog pero naana namin sa lugar nga nay magsingit-singgit. Pero kay gibukbok man among mungmung ni gibato among atop kay mamata na daw kay sunog. Pagtan-aw namo sa bintana ang fire naanag sa muluyong sa mong balay. Wala mi nakuha nga tapos lawas nang wala mi nakakuan gyud nakapanghipos ang mga gamit. Nagantusab sa kainit ug kaguot sa tent sa evacuation center ang pamilya ni Sophie de la Torre nga dunay tulo ka mga anak. Sumala niya nga unta matabangan dayon sila aron makatukod balik sa ilang balay nga naugdaw sa sunog. Karon sir, nagantos gyud in tawo mi aning perting inita na pay mga bata amo ang giatiman sir. Kalit kaayo nga panghitabo sir. Hurot gyud amo ang kuan wala may mga dala mga gamit gyud kay ako ang gisafety akong tulo ka anak. Giasikaso na sa barangay ang mga apektadong pamilya. Dunay gipanghatag ng mga sanina ug uban pang mga panginahanglanon. Nagpadala na sab og mobile kitchen ang lokal nga gobyerno aron mahatagan og makaon ang mga residenteng anaa sa evacuation center. Kung nga bataw diri na sa mag-standby sa gym kay para og naay mga interview na ipanghatag madawat nilang para sila. Sumala sa Bureau of Fire Protection, napasagdan nga kandila ang tinubdan sa kalayo. Based sa ato ang initial na investigation dito, ang nakita nato nga hinungdan is katong kandila ang gigamit sa tagya sa balay, alternate nga suga nila kay matud pa naputlan daw ni sila og kaning kuryente. So mo na ang ato ang natumbok hinungdan sa sunog. Usa ka 6 anyos nga batang babay ang natala nga nakabsan sa kinabuhi kay nakaangkon og 3rd-degree burn. Na-report sa ato ang katong mag-ama si Mr. Iligan o katong yang 6 years old na anak nga babae injured unya na admit sa sa burn center nato sa SPMC Hospital. Unya unfortunately kaganihang buntag mga 7:24 na declare nga patay tong bata. Bana sa Bureau of Fire Protection, 500,000 pesos ang danyo sa sunog. Bilungtad og hapit 3 ka oras ang sunog ay nadeklarang fire out sa mga bumbero. Nakatampusab sa dugay nga pagkapalong sa kalayo. Ang kusog nga hapak sa hangin, sanglit na himutang duol sa coastal area ang mga balay. Naglisod sab ang mga bumbero sa pagresponde tungod sa kapiot sa dalan. Kini na ang ikaduhang higayon nga nasunog ang lugar. Una na niini niadtong tuig 2014. Padayong naghimo og assessment ug validation ang taga City Social Welfare and Development Office sa mga apektadong residente alang sa itunol nga mga hinabang. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.